tiluda kay naong nimo tol. Tungag adlaw nang nilantaw lang naong nimo, sumhan ko. Kamatay. Ug magkanaray mong naong kayo na kumakita, may pay magat piyong ko tibok lang kinabuhay. Ah, di mga drawing naong na. Darago na malamin ni. Nay, na may pulubay. Imong papa oh? Pa. Tawhana na sige na makagpamasura, ipalitrap ganin mo nagragbe. Uli ka dito. Lakaw, uli. Hindi na nagragbe kang tawa ka. Papa bitaw mo to tol? Papadyan ako to. Wala magagmananay, nawayan kay ka. No, sa pagkasuko ng taon, engineeron ka? Nung man naman nagtrabaho? Siya daw kasaktong pangwinta. Dili dyan tol, sakto dyan ko pangwinta tol. Kulang nga ako kaon. Uno na ara ko tol, base na ni pagkatrabahoan ni Pes, niya ang baga to sa bulsa. Matay tuod sawa magkukuno na araw. Nalatabang ka na kusukaw, di itong matbang. Matay magaan si taan eh, magaan si taan sa bayan ng Pilipino na eh. Makulag suko na to i-report sa kita sa dito. Tara, biyahe din daw. Burod! Oy, Burod! Skyfly, hi, butterfly. Meeting taon na Burod, kaya gipatawag ka ni Boss Slot. Nana po'y bagong musulod sa tuang branch. Sige Burod, Boss Slot ko ni Maron, wapas ikaw. Sige Burod, maato na ako Burod. Unaraw dito. Paru-paru G. Paru-paru G, birahi sa sahi. Paru-parong bukid na nilipad-lipad. Meeting nga maron tol, para sa maron, ayuda. Dili, paru-paru G ba? Paru-paruha ba? Unsa maron? Among grupo, wapad ka na pila na. Tala, kuyog taron, yapil ka na ko. Grupuha, gura pra asam po ng grupuhan ha. Katong kuan ba, magalugaw-lugaw og tamtak, sipakaw ng mga bata, magahugaw-hugaw ng dagat. Usahay po nga edis ko, magtinog-tinog ka ng kilid, magkalugar, mamunal og butilya ng ulo. Wala yung maayong buhatan ng paru-paro di tol. Nasa po dagay na, bisag magamay lang. Naaza po tol, musimba may kara Domingo. Inat maayos na ron tol, simba ka ron Domingo. Ako ana wala yung grupo kay, di mo kasimbang Domingo tol. Maayo ron tol, kay, kuano, nung naaragarik tol oh. Lunes to Sabado, mamirahay. Simba mo mga Domingo. O di, nawala yung sala itong ni aling simana. Sunod simana na po lang yung sala na po. Sada sa din na to. Di gyapon maayo tol. So may dili maayo aron tol lang magasimba makamo. Di gyapon maayo kay humagsimba yung talikod ni Padre. O kabon man namo ng limusan, matay daghanak kay pagkasilsilyo tol. Mukuyo ka, dako kaglawas o uklab nimo to. Matay, pagaba na tol. Di ko mabuang tol, di ko mapila na tol. Hala, wato sa to. Ako si Boslot ug nimo mon ikaw akong gibunyagan karong adlaw para mahimong tinuod nga membro aning Paru-Paro J. Nimo mon ug sa tanang membro ng Paru-Paro J sa Secure Branch. Mabuhay tang tanan. We believe that we can fly high. Fly fly high butterfly. Paru-Paro J. Di ko mabuang tol, di ko mapila na tol. Disulod lagi ka tol. O nabuang ko tol.